ganito mo diya ba ya? Kusog na kayong dagan bay. Po, kinaya lang po. Kusugar na po ng dagan ni mo po ko eh. Sige lang, gan. Kung kusog kayo mo dagan. Mura dyan tag mga turuan ni ba? Pero sabi. Buka! Buka! Nawad rin ang lugar. Uy, naka mo palit ka diri ah. Try na kong sunahan be. Let's buka! Loh, masa nang iberja ni auntie bay? Kasaman? Buka! Buka! Ay, ice buko, manday na bay. Alami, ano ba yun? Pag nga, ikart na pa, pang libre po ba? Sa libre, magitay kwarta ka na. Saon, nato na eh. Wala, mantay kwarta. Lami ka na ba ako? Kaya init kay panahon ba? Pag ako nag-internet ganina bay. Let's buka! Buka! Saan yung baligyan ni matay? Let's buka dong! Palit ka? Tagpila po na tay. Tag-5 lang. Lami ka ni dong mo? Wow! Lami na eh. Para to haranap tay, pero ang kay kwarta tay. Ay, tama. Teka, dili lang tiya. Bay, mukhaan mo guys, drop bay. Ang gimino, pang libre gani. Lagi, libre yan, lagi tamo. We, nadagay kwarta. Wala kang kwarta, pero ako'y bahala. Tay, papalit ka mati bay. Ay, salamat na linan. Ko. Dali dong oh. Dali dong. Tay, tay, manggala ako ate. Oh, dala oh, naikuan dili oh. Kanina. Tulo ka bok, tay, mangga. Ah, tuloy ka buo. Dala oh. Bayan sin, yung galat na rabay. Alin na bay. Uy, tardaw mo. Libre daw siya. Kanyan, yung bayod na bayo. Uy, Pok, nari kay kwarta. Ay, sig sabad ra, bawion ko na ron. Nga, dali, basta libre. Te, ano bayad? Gudan ni te, katura mong angkol, te, oh. Ha? Ah, katong nanilhig. Ang kulito ninyo. Angkol, ginako na, te, oh. Tol pa ba, Jay? Tol, ikargo'y bayad na, Nicola. Oh, awat, te, oh, nitando, te, oh. Kita man katina. Oh, sige, sige, sige. Oh, nasila darin na. Bay, alim mo, bay. Libre sa akong angkol, bay. Ay, salamat na libre pa. Libre na ako sa akong angkol. Saan na sila dito? Tato na to ta. Tara. Ay, nagunsa mo. Taon mo, gasbook ko. Ali, libre sa akong angkol. Uy, libre daw to. Tara to. Salamat. Iba, Jukuro. Angkol. Ay, paputin na naman. Dado mo. Ay, salamat. Gabi, ipon ako dong ha. Ay, 17 ka buok. Pila tanan, te? 17 dong. Ah, di city. Asa angkol rabala na. Tulak. Tara, bay. Ulan ta, bay. Uy, libre lagi si Ipok, bay. Ambot lang, nagbut-buot man to. Ang kulo to ni narito. Ipok, angkolin na ni mo di apok. Ay, nagsabad ra. Kagilibre na ta mo. Yay, mga angkol. Ay, salamat. Gamay na lang kaayo. Hingil na ko, be. Yes. Hingil na ko, yes. Kuan man to nakuha tanan dito si 17 niya nadugangan pa man jud og tulo ka buok dito so 20 so 100 tanan lang niya. Ha? Kasi 100. Oh, naman kabalo. Ano ako mo kabayron? Na, tulingig man din ni si Kuya. Dili dito ni mo mga pagumangkon to mga bata dito Ingon sila kaya ang kuldo kanila niya ikaw din mo bayad ani. Ito ako ni gatong mga gataat to mga sipat ni ito. Abi manggod na ko nitandog og kaatugod. Ala aya gid ani gaon man ako makatapal ko ani ron. Wala ko labot noon. Ala inani ay.
Okay, shout out Hana Bagyo from Basak o shout out pod kay Pritzel Pelicano. Shout out sa mga Prits.